kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Agi og pagbalaan ni mga adlaw sa Semana Santa. Sa magkausa pa, ang RMN Drama. Mupabati usab kaninyo nining tinuyo nga sugilanon. Bunga sa kagahapon. Naugtas mas, Debbie. Magkikita ko na siya nako din eh. Pero dili makontak. Taod-taod naman ko din eh. Hain naman siya. Kung sa may kapuslanan nga magkikita siya nako niya, dili di ay makontak karon magkapangutana unta kong hain na siya. So, unahan ka. Noon sa muling babayana. May klaro. Giagwag ko lang yung kuda. Ara malaguday ka diha. Ganihara ka? Malingkod ko ito pa ni mo, ha? Pwede naman anto makita sa syudad. Dili din, Pwede lang yun sa mall. Or asa nga magsultita. Tuyoon man ang dinigod. Pastilan sa ito eh. Ganihar ka nakakita na ako. Ganihar ka din no. Makita mo tani mo nga gikan din kung mabot ko. Wala sa kamanawag nga ni Akarday din naglingkod. Debbie, noon sa magkangawa kami tingog-tingog diha. Siya magkisulti ka magkaan ako. Masa man? Mahirap magod ka. Nag-awar ko na siya. Magsulti na gud ta. Matod ni mo. Wa kay laing hinigugma. Kinsa man din babayahan ang gigakwas ni mo nga naa ka sa likod. Tanawa. Tanawa kinsa ninias akong cellphone. Si Gina na. Ang akong uyab ka nito. Huwag ko sabay puti pa sa buti ini. Nga dako man siya og tiyan. Og bagwaan naman kini maong picture. Debbie, kuan kining... Sulti ko! Si puti pa sa buti ini, Archie. Unsa? Dibs, sorry. Sorry nga nadugay namin nga nagkawali og
Mabdos na siya. Gilan ako ni mo! Salvahin ka! Sorry! Sorry! Luya di atong dirbi, no? Oh, Jack. Naluoy biyagin ko niya. Pero, ang mansad kung siya may akong pilion. Nga napamabdusan man ako sa Gina. Nga mo'y akong naasawa karon. Nga mo'y una na akong uyab nga milargas Manila. Nga pagbalik niya, kay pulos na lagi gimingaw sa sagusa. Oh, nahirada yun. Kay wa man gid mi klaro nga panagbuwag. Call offer gud to. Kay nalayo siya nako. Pero kung wa pa mo mablos sa Gina ito higayon na. Kaysa magipilion naman to. Oh, si Debbie gud. Pero saon, lisod man kung isafer nako nga kung anak ni Gina. Lisod sa kaayog way matawag nga amahan si Dudoy nga mong anak. Mausap. Pero kumusta man ang inyong pagpuyo na Gina? Lisod lagi. Labi na ron nga mabdos na sab siya sa ikaduha na mong anak po. Kay bantayanan magunang iyang pagbabdos. Gimonitor na siya sa iyang ubi. High blood mo na siya. Uy, lisura ko na. Nya, punan pa nga kanang akong pagpanarbaho, dili permanente. Usahay wa. Usahay pod na. Basig na kinahibawaan siya nga akong ma-applyan. Saan mo trabawan ba? Basig may bakante dito. Tabangi ito ba? Oh, sige man ang pang-hire nga akong itrabawan. Klase-klase mo ko ng furniture ang produkto, anak. Mau ba? Hmm. Mga apply ka ko dito. O sige, pang-apply. Tabangi ko. Oh, tanaw ito kung sa itong mahimo. Di lang kung basalig, ha? Nga to nga, mamasin lang ta ba? Basin tayo, madawat ka. Oh, sige. Mga apply ko dito, ma. Sige, sige. Yun na. Kasado ba mo si Gina? Di lagi. Wa pa. Live-in rami. Pero ang importante nga, magkasinabot mi. Manyara ng kasal kung may kwarta ta. Uy. Sabi ko, tawana ka. Ayaw na, uy. Lahi rin kung may blessing ang inyong panagtipon. Nga makasal mo sa simbahan. Ay pagsunod na ng western culture nga para nagduwa-duwa. Kristiyano ba yata? Katoliko ba yata? Kaysa mga matas Ginoo, ang pagpuyo-puyo, illegal gina. Wag na blessing kay kaniya. Salaktod, dako ng saha. Bisan pag kadaadlaw kang musimba. Maningil ra ba gyud ang Ginoo na Arts? Maningil ra ba gyud siya? Maayo nun, Archie. Kay nadawat day ka sa gitrabahoan ni Jack. Nasuod ni mong amigo. Oh, Regina. Gitabangan taon ko ni Jack. Nakasugod yung ko kaniya. Salamat taon sa Ginoo. Bilib ko ng amigo ha, kay sa una pa nga may problema ko, mutabang gina siya. Mau ba? Oh, swerte ka nga nakaamigo kasama niya. Kadiyot, ay manas dulo eh. Naay naman yung pataaw eh. Nagduwa mo to ganiha din sa sala. Basig to as kwarto. Sige, akong aryon, naroon magkapanihapon na taan ng daan akong sudan. Nga litson manok. Paborito na ba kinadudoy? Sige, at tuwa kay anda mo na ko alam misa aron magkapanihapon na ta. Kadit. Doy!
Dudoy! Dong! Dudoy, ayan mo ka! Ay maling anak ka. Basi na sa kwarto. Doy! Dudoy! Oh. Uy! Dudoy! Dong! Masa ba ka? Dong! Ginawa ko. Dudoy, kainit mo. Gina, day! Si Dudoy, init kayo! Dalo na ito sa ospital! Salamat kay mo, Jack. Huwag ko ni mo talik di. Tinuod ka gid nga higala. Basta na lang ko ikatabang. Nga nung dili man ta. Pero pasensya na ka. Nga, 2,000 rin taon itong ako nahatag di mo. Okay na. Dako na kay tug tabang na mo din sa publikong ospital. May lang sabi kay iwasan na sa Dudoy si Milanat. Oo, pero dili pa kuno ni kakumpiyansahan matod pas doktor. Pabuton pa kuno ang resulta sa laboratory. Aron may bawaan gyud kuno sa hinungdan nga taas man kay ang hilanat. Nga hapit gani sa mo kumbulsyon. Sige lang. Ampulan ta. Di lagi kapasagdan niya. Usubad ko, Jack. Salamat yung kini mo. Salamat ba, uy? Sigbalik ka na. Kung kuwang ka rin kwarta, pwede man ka maka-advance dito sa opisina. Maka-CA ba? Buutan ka ng amo na to. Nagkan kayo nag-gitabangan. Mau ba? Oo niya, bago pa man ko. Pila pa lang gani kaadlaw nga kung agi. Okay ra ka sa tunga mo? Sanay kong gingon mo. Di pa siig ka. O, Jack. Pero ang sekretary man sa tong amo ang ipatubang nako. Ready naman gani ang kwarta pag adto na ko sa opisina. Oo. Kay isultihan ko man tong daan ang sekretary ni Madam nga nakinahanglan kag 5K para sa pag-hospital sa mga anak. Amo to nga automatic kayo pag adto nimo. Unya, Jack, di na sa kumagdugay. Ha? Ako pa ning ihatod ang kwarta dito sa ospital ni Gina. Aron ko na ikinanglanon, mapalit dayon. Kay mubalik pa ba ko? Sa uton na lang kumuin. Oo, sige. Musabot na lang atong amo. May kinakagawas na si Dudoy sa ospital, RG. O, manarsing. Pero, maulagi. Napamay tambal nga tumarunon o tiwasunon. Medyo may pressure ba ang mga tambal tungod sa taas nga infection sa dugo ni Dudoy. Naluoy taon ko ni Gina, ma. Kay diyot-diyot lang nga magtanaw ni Dudoy kung muin itong balik, muhilak. Ingon anak magyud nang kinabuhi sa ginikanan, RG. Dili gyud ta makalingkawas kung gagmay pa ang ato mga anak. Mabitaw, ma. Makaot yun, bisa ng dili katol. Maog yun. Tabagin nila ng imong asawa nga dili magpadasi ang kaguol kung may sitwasyon nga ingon ni ini. Kay mabdos para ba na siya? Ang sultihan, bitaw na ko na siya, ma. Kadiyot, may gamay kong hinipusan diri. Kuhaon ako. May nalang mapuno-puno sa panginahanglan ninyo dito. Unsa? Manaktak sila og trabahan ti Jack? Uy, nga nugod. Hindi kita makabasol ni Lars. Kay nasunog mo ko dito sa LA ang ilang display center. Huwag yun nahibilin sa tanang furniture nga display nila dito. Mo ba?
Unya, may nadungga na ba kag kinsi mataktak? Dili ka kumapil? Ampo lang ta, Ards. Ampo lang ta. Jack, unsa man ang gitanong sa itong mga kauban nga trabahante diya sa bulletin board doon sa office? Lista na sa mga trabahante nga ma-layoff. Ha? Mao ba? O kinsa man taon sa itong mga kauban ang mali of Jack? Kinsa taon? Ards, ayaw lang ka kuan ha. Ha? O sa kakuan? Kaya nga naman Jack? Apil ka sa ma-layoff. Unsa? Kinuo ko. Magunsa na malaming akong pamilya. Mga nakay pas Gina. Unsa ko naman lang sila. Daghan ka na di ay o gipangaplayan Ards ng mga pandayan. Pero wag ka madawat. Mga igsuon sa tong amo ng mga tagiya ng mga pandayan din eh. Ilaha yan linya ang furniture making o upholstery. Mao ba? Hmm. Nibaw ka. Si Mama Nursing Town ug ang akong mga ugangan ang nag-agwanta ron namo. Mao na gani kay kunila. Kay makadungog kag bati og sakit nga istorya. Pero ako lang giagwanta. Way kaso ni Mama Nursing kay nagkasabot ako niya. Kay pila raman tayo iyang pensyon. Di gani ko mudawat usahay kung muhatag siya. Huwag yung matabang ni Mos pagkakaroon, Ards. Gusto tigil kong matabangan ka pero lisod sa meron. Api kigod kay may mga estudyante na lagi ko. Ay kabala ka, Jack. Nakasabot ko. Ikaw pa. Nibaw ko. Dili kami still inom. Mutabang kagad kung doon na lang ka. Pasensya na gud, Ards. Okay ra lagi. Pero yun na, nagkarungog kong istorya nga. Nagkabalik na kuno katong akong mga kauban sa atong trabahoan sa ilang trabaho. Gipabalik mo kuno sa stagiya. Ako ra kuno ang wa makabalik. Oo, bitaw. Ipangtawgan sila ni Madam. Ikaluyan siya nila. Nga mo am kumapil. Nga nagtinarong matakos kong trabaho dito. Pwede ka kumadto, Jack? O manghangyo ko sa atong amo? Wala ko'y kapainan ini kay gawas nga ako'y laing trabaho nga nakatunan. Ang pagpamanday ra. Wa sige laing makuha na ko kay mahal ko no ang akong pangayo. Suway lang pagkikita si Madam dito. Basin pag maluoy siya nimo. Kay gipabalik naman to ang trabaho tong gipang layoff atong miaging buwan. Ikaw naman tao'y wa makabalik. Nangato nga mo, Jack. Oh, Nards. Nas, Madam. Nagpanaganam ko eh. Kay sukad, wa'yo ko makatubang personal anang atong amo kay tinted glass manggod ang bungbong anang yang opisina. Niya, diharam ko sa sekretary pod kutob kigstorya. Magkakita na mo karon. Ganina raman na siyang napaabot mo. Ha? Ganihara siya nagpaabot ako? Naibaw rin siyang umani ko. Ako siyang gi-istoryahan daan. Mau ba?
Batanon pa ba ng atong amo, Jack, o tigwang na? Ay, makita ra mo. Ikaw lang niya tanaw kung unsa. Ikaw, Jack. Sige, tuwan siya dito. Ganina rito siyang nagpaabot ni mo. Excuse me, sir. Asa naman ka, Miss Jill? Wa pa man mo gawas, madam. Naing na natuloy mo siya nga ni anak ko? Nakita ka niya bisan tinted na ang glass sa iyong officer. Excuse me ha, kay dili buot si madam nga makadisturbo ko sa inyong panagsulti. Okay. Salamat. Naunsa man ko. Kalit man kong gikulbahan. Pero, mayo og buutan man ang kining among amo ug magiluyon. Pabalik kong tingali ko niya trabaho kung magpakilo ilang yun ko niya. Hi. May bata nga may gawasan ng glass nga tinted nga opisina ni madam. Hello, sir. Hello, what's your name? Me? Renz Gabriel? Renz Gabriel? Yes. RJ for short. May I have your blessing? Huh? Can I take your hand? Sure. Where's your mom? I want to talk to her. I'm going to ask her a favor. I want to ask her a favor to be able to return to work here. She's inside her office, and she told me she knows everything about you. Mao ba? Yes, What about your father? my father. He has another family because he chose his first girlfriend over mom. Sige akong gibate. My mom is mad at you, and she told me that she hates you. Usa? Mom, he wants to talk to you, Mom. Kumusta ka na, Archie? DB. Ikaw. Mom, why are you crying, Mom? Stay away from your father, Renz Gabriel. Stay away from him. Siya akong anak? Mom, no. He is my father, Mom. Debbie, unsay... Tinuod ba kini? Tinuod ba kini, Debbie? Oh, Archie. Siya ang bunga sa atong kagahapon. Son of God and found you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Nga igsoon, kamo na muhukom kung unsay sunod nga mahitabo nining sugilanon nga inyong nabati karon. Hinaot nga makahatag kini kanato og pagtulunan. Nining bala ang mga adlaw sa tong pagpamalandong. Bunga sa kakahapon. Sinuwat ni Glenn Peno. Ubos sa direksyon ni Dino Berungan Eliseo. Music and effects, Ariel Mancao. Sound engineer, Ricky the Savage Garing. Recording engineer, John Lloyd Gabiana. Apat sa dilip kami hingpit naman namilit. Tuguti nga itong ipailagan ninyo ang mga artista nga naghatong kinabuhi ng atong sugilanon karon. Sa papel ni Archie, Director Ray Arellano. Gina og Narsing, Director Miss I. Ingrid Bertudaso. Davey, Director Teresa Terol Surya. Dudong, Director Randy Suson. Jack,
Direktor Junjun Karakapuhanes. Renz, kining ubos niyo alagad. Hangtod sunod nga higayon. Hinaut-unta nga magpadayon kita nga mamalandong ng mga adlaw sa Semana Santa. Bunga sa kakahapon. Dalit ka na to sa RMN Drama. Tanawa!